sa daghang mga pagtulunan nga makuha nato sa atong ebanghelyo o sa atong mga pagbasa, usa niini mao ang kamatuoran nga ang ato dayang kinabuhi dili ni exclusive. Unsa man ning atong kinabuhi? Unsa may opposite sa exclusive? Inclusive. Ang kinabuhi nato dili ni para sa ato rang personal consumption, kung dili sa man para sa tanan, apil ang tanan. Sige, lingay mong tupad na kumusta man ang imong bana para sa tanan, na niya og laki gani na kumusta imong asawa para sa tanan. Kusog kay tanang exclusivity. Ato ba? Ato-ato. Muna, doon natay mga koral, naatay mga gate, niya naatay mga words, no trespassing, private property. Pero di man amoy kamatuoran sa kinabuhi. Musugotag sa dili, member kita sa publiko o ang publiko mangilabot gyud nato. Tistingi lang god imong balay, imong koralon kay private property. Nya dili day ka moadto sa laing balay, di day ka moagi sa laing property. Moagi ka dili. Unyag di sad kanila paagion og ila sa tong koralon nya moingon sad sila public property. Nya ang tanan mohimo gyud ana nga ako ra gyud ni ana ra ta magtuyok-tuyok sa atong lugar, mura tag isda so sa grapon. Kapait kinabuhi, no? Mao na nga kun mosugod na kay tag-ingon nga ako'y magbuot, ako raning ginabuhia, musangko tas pagmahay. Mao nay gibati ni Job diri sa unang pagbasa, nagbahay siya sus ning kinabuhia, murag gitag sundaw nga pugson ta paglihok bisag di ta gusto, murag gitag ulipon nga di na kita taganahang mulihok, mumpahuway unta ta, di ta papahuwayon, ganahan unta tang malipay, pugson tang maghilak. Ang kinabuhi ko no, pinugos. Tinuod ba? Ngilingay mong tupad, na napugos kag simba. Na kinsay nagpugos ni mog simba. Oy, nayo ba din ana? Pareho ninyo din naman tayo mga ashirits diha. Kinsa may magkusmod ang naong, kanang mamugos og pili og asa siya lingkod. Naunsa man day kinaiya nga nindot, sama ni Hesus, sama ni San Pablo nga ni San Pablo nga gihisgutan sa ikaduhang pagbasa diri sa ebanghelyo niingon si Hesus, mangadto tas laing mga balangay, di ta magpabilin dinhi bisag ang mga tao nagsigig pangga nako dinhi, mangadto ta kay mauna ang misyon sa akong pag-anhi, mauna ang tumong nganong ni anhi ko, kay ang tanang tao ako gyung sangyawan, ako gyung tagaan sa akong kaluwasan. Si San Pablo sad niingon, angayan baya gyud unta nga muhunong nako aning akong buhat, angayan baya gyud unta nga magpasuhol ko aning akong pagsangyaw, pero dili ko mo himo ni ana. Ang samayang giingon, nagantos ko para sa ebanghelyo og akong gibuhat ang akong kaugalingon nga para sa tanan. Dili siya ulipon, nagpaulipon. Dili siya angayang magantos, miantos. So nindot day na nga kamatuoran nga haron dili ta magantos aning kinabuhia, mo voluntaryo ta sa pagantos. Aron dili ta pugson og paalagad aning kinabuhia, mo voluntaryo ta sa pag-alagad. Kana bang gitawag bag voluntary service attitude.
Ana, lingi ako na imong tupad. Ing na pwede mo volunteer kog panglabas inyo. Ing na kano. Ing na ba? Ngano man mo mulingi? Di gid mo mo voluntaryo panglaba na inyong bulingon sa inyong silingan. Nga igsoon, unsa may mahimong resulta kon mo voluntaryo ta pagpangalagad, adunay nindot nga mahitabo sa katilingban, nindot sang mahitabo sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Kaysa ako nagikaingon, ang katilingban mangilabot nato kita sad apil sa katilingban. Niadtong niaging pista nato senior nga ditapos kagabi, naatay mga gihimong mga activities. Ni gasto tag mga wapa masubay kayo pero moabot tingali nag mga 2.7 million. Atong giswayan og baligyag slots aron ang dili tagadinhi natong parishioners, mga online parishioners ug ang tagadinhi nga parishioners kaning nanimba karon mga territorial parishioners makaapil sa atong activity kay para ni tanan. Ang nanambong kagabi murag naa gitos mga 2,500 tingali ka tawo ang dinhi lang. Nya ang didto sa kalsada daghan-daghan sa to nga nagtan-aw sa atong street dancing. Matod pa sa ubang mga ni comment diri sa dinhi ba nanganhi na misita. Yung sila dakua ning imong event pa diri katoto mga judges, mga dekalibre man sa to. Gikan man sa tos mga lain-laing mga lugar nga dagko sad sila mga participation sa atong sinulog sa Basilika o ubang mga lugar nga competitions. Ingon sila nindot jud kay Father mura na sad tag nagtan-aw og naagyod sa dako nga event. Ana, nganong nahitabo man to? Kay daghan sa atong kaigsuonan ang nibati nga kining akong kwarta, kining akong talent, kining akong presensya, kining akong lawas ialagad ko ni sa tanan. Para sa tanan nganing tabang nato dinhi ang atong mga barangay officials, atong mga chapel officers, atong mga organizations, labi ng PYCC kay sila mo main kuan ato mover, ang atong LGU, ang atong mga kapulisan, mga medics, mga barangay tanods, tanan kaninyong tanan daghan kayong salamat atong pakpakan ang tanan natong mga kaigsuonan. Hilingya imong tupad ing na gusto pa kang magsinulog ta next year ing na kalo. Kun buhi pa nya daghan sa kay kasinatian nga gipakita si Santo Niño katong first motorcade hapit may mahogs pangpang gitukuran rag tuod nga laya ang sakyanan wa mahal lahos og kahog didto sa Campaso, di ba? Milagro kayo. Mag-uwan inigsugod sa misa, inigsugod sa motorcade, mawa ang uwan, inighumas motorcade, balik na sang uwan. Pastilan gining Santo Niño ha. Gabi ni uwan sad pag kaning ang sa to abog kay dia, abog kay tanan, sige tagbuubog tubig. Niya ga motor ga foot procession ta, wa gyud mo uwan, abog na sa kay dia pagsugod presentation ingon ko din ara bata kabuubog tubig kay mura naman ko ni abog na di ang ato mga espalto. Nya siging hapak-hapak stiil, hapak naman ay lamang mo alibwag mang abog. Ingon ko Santo Niño, abog naman kay din ara ba ni mabubuhat to para ba mga duha ka presentor ana ni buhabo bitaw da nawa laging abog. Nawa ang abog oy sige ra sa ginahinay ana hangtod gyud nahuman ta ana nya pagkahuman ning uwana diha nang nahuman nagpangaon ang tanan daghan kay nangaon mga 2,500 ka pack meals nato hurot-hurot gyud. Di ba? Hindi man gyapon mo malipay nga nakapakaon tagin ato. Mga 1,000 sad ka mga pamilya nga pobre atong natagaan og 5
kilo packed rice. Pakpak yapon. Nindot kayo ang feeling niya. Mao na yung mga pakita ni Santo Niño sa iyang dakong gugma o grasya. Pertig yung sadyaa. Nya ako lang ning ipanghisgutan kay kanindot kun ang kwarta nato, ang atong mga bahandi ug ang talento ihatag para katilingban kaysa atong i-exclusive unya makigubat kita, makigubat mo gasto tag kwarta para pagpatay sa atong mga isig katawo, gasto tag binilyon para magpinatyanay pastang luoya, apil pagka-krisis ang tibuok kalibutan. Gasto kag pila ka thousands of pesos para lang ikihan nimong imong igsuon tungod lang anang lalis anang utlanan, imbis maghinatagay og agianan, magkinihaay na noon, magsirad-anay na hinoon anang gagmayng agianan. Unya inig kaabot na sa emergency, mga sunog tang tanan, maglisod na tag-agi tungod sa atong kadaw. Kitay galisod-lisod nato. Pero maliwatan ni Jesus o ni San Pablo o sa mga santos, mahimog yung nindot ang katilingban, mahimo sang malambuon o malipayon tang tanan. So katong gustong muhatag silang kaugalingon sa katilingban, manindog na ta.